Mga binati o minahal kong matalon. Okay. Dita karon sa Sakay-Sakay Festival diri sa Maasin City, ang Southern Leyte. Atong saksihan guys ang ilang kanang proverbial parade kung sa Cebu pa sa proverbial parade diri sa Maasin City guys. Atong tanawon kung unsa kanindot ang ilahang Sakay-Sakay Festival diri sa Maasin City, Southern Leyte. Matun guys ang mga contingent nga hingapil sa kuan. Okay? Muli guys, nata sa Maasin City Port nga atong tan-awon kung sa kanindot ang ilahang apil sa Sakay-Sakay Festival diri guys. Guys, kita dari kita pakai ya guys. Kaban kayo masuratan nila bagi sumpag na record. Simple lagi sir. Okay, ngita sa area kung diin naka-access na guys. Sakay-Sakay Festival diri sa Maasin City. Ako mahadlok ko ko eh. Pero sayaw ka. Parang yung anak, good cake one. Good bout. Kailangan ba yan ang sama na sila? Sana ba ka na? Parang ginanimandar. Wala, maikot na. Parang andar na. Guys, dagko ilang ang kuan pero karon medyo simple ra di dagko nga mga pambot nga